Ang ako kadtong anak. Unsa makahinahitabo niya? Dili ni mahimo. Kinahanglang bawion ako ang akong anak. Luwason ako siya. Mura na gyud ko nag-arthritis. Tungod sa kasakit sa kontel. Makaradyo na nakaingon ni tanan. Anak! Teban! Agda! Ibalik ang akong anak! Ibalik! Agda! Oops! Ay sigurat-kurat din ha! Saman, mao na resulta sa sige nimong pangape. Hain ang akong anak! Hain! Ipagawas ang akong anak! Wala na ako ang imong anak. Tuwa kini sa laing mga kamot. Kung mao nga dili ikaw, kinsa? Kinsa nagbinuang sa akong anak? Kinsa? Ayaw pagsaba. Naapay pahilak-hilak nimo ay unya di ay tuwa di ay mga luha. Tingog radyo dahil naghilak nimo. Tuo di ay, dili ka angay magsaba-saba dinhi. Kay basin madunggan ta sa inkantadang bigaon. Tuwa ra ba niya ang imong anak? Og tingali, dili na kini makabalik pa diha nimo. Nan karon, uyon ka ba nga mao kanay mahitabo?